Yehe, mga una pod me. Wow, lambi siguro niya mong sudan ba? Lo, asa madatong sudan lo? Ada sa kuan apo, nasa hunos. Nari sa hunos atong sudan lo. Ibutang na rin sa hunos, abin ba na akong sarif, ibutang lo. Diha rin ako ibutang sa hunos kaya para dali rama kuha dato. Sige, kuha una na diha. Sige lo, kaon na ako ang sudan nga nasa hunos. Wow, kalami sa sudan. Mo sudan o. Sa mali nga sudan lo, ganun gisuod ba silupin? Gisudat lang silupin apo kaya para dili mapanos. Ang anak, di na lo. Nga na siya apo, maudang ikaw, kung magbaon ka, isod og silupin kay para di mapanos. Sa kuan day lo, sa kandang balunan day na to ibutang. Kung sa balunan manggod, basig mapanos unya. Wala tayo masuwa. Lami dahil nilo. Unsa man pudi siya nga sudan lo. Kana siya apo. Para na donation na. Donation, hinaatag ra ba? May nuulo kay gatagon ko og donasyon sa naul. Sa naul pag na-maintain ay donasyon. Maugod apo, maayo. Maayo jud ko na ay donation no kay para makatiyam-tiyam ta permanente ba. Mao gani lo. Unya. Hala sige pagkaon na di apo kay murag gigutom ka. Gikan para baka sa eskwelahan. Kumusta man tuod imong pag-eskwela? Okay ra ba? Okay ra man sa eskwelahan lo. Gadaan kay ko dito lo ba kay daghay mga chicks. Pagkabuguya gyud ning apo ha. Sa paghunahunaan ng chicks kay bata pa pa. Dili ka pa kapalit og gatas. Pwede mo kung makapalit og gatas lo. Ano hindi og mamasahiro lang ko lo. Unsa ay paghilom da og siya mamasahero pagtapos unang eskwela diha daw kay para pagkahuman nimo eskwela na kay nindot na trabaho unya na kay dakong sweldo tapos makakita pa dun ka og makapili kag mga maanindot diha nga mga babay mga sinaog tuhod Ngano mo dahil kuwan lo kanang dili sina og tuhod. Di day na nindot lo. Pagkaw agyod kay buot apo. Kana mangon dili sina og tuhod, di na siya maklaro og gabi ngit pa sa alpetran. Kada di ay kuwan lo kana di ay sina og tuhod lo. Makita po din na kung gabi ilo. Kadang sina og tuhod apo no. Dili na gud kinahanglan nga magpasiga tag suga. Kay mo unsapan na siya musiga mudanag ka na yang kahamis bisag paungo ni mong suga bisa pag kadang nag-burn out klaro kaayo apo Hindi ka na dahil kuwan lo kanang dili hamis di na maklaro. di na maklaro apo kinahanglan pa nimong pasikaon ang suga para siya maklaro. Sige ay na pagdagang istorya ipagkaon na kuno din ha. Sige lo, makaon na lang ko. Hindi ikaw lo, kano sa makamukhaon lo. Una na ko taod-taod bilhin na ko diyan sobra nimo. Gamay na ko. Pilar bay kaon sa tiguan. Gamay naman. Sige lo, makaon na gulo. Hala sige pagkaon na dihan. Basig maliit pa kaon niya. Dami man dining. Lami man di kayo dining ko ano no. Pining sudan ba nga kanang donation ba no? Lami kayo. Idom sa og tubig ha kay mudan mag-anta. Po diha kauna ha kay mula kauna ko. Esa magkapidong lo. Ay mapalit ko og tabako sa unahan. Sige lo, amping dito lo ha. Sige. Biyaan ka. Una na ako ha. Sige lo, amping dito lo kay basin daw yag kidnapon ka lo. Pagka ni bata, sabay kidnapon ba? Wala man tayo magkidnap og tiguang.
Old nap na tawag ana. Apo old nap. Pagka siya ang yun nga po. Nahala sige ay. Huwag mo kidnap sa ako din ha. Kaya, wala naman tao ay gahe naman tao ng tigo ang tao ay. Di na ni madagratan. Bisa pag kanang usa ka punuan bitaw nga kahoy, di mo bagaon. Kanya mo ay mo idangdang. Agoy, di na gyud na siya. Baloto. Ang kada mga tigo himuon siya bitsin. Pagka karaon ko ni boy. Sige apo eh. Diya ka na. Mula kaon na ako. Isigilo ang pindi tulo ha. Oo. Pagkiwas ang kaon din ha. Naman po gede. Pagkagaraon po rin si Lolo. Wala. Kumusta? Naabot na ka? Oo pa, naabot naman ko pag-ina pa. Oh, kumusta yung pag-eskwela? Okay naman akong pag-eskwela pa. Dagan kag perfect? Gamay na akong perfect ba? Oh, nga naman. Wala man dyan ko naka-study pa. Ano mo mag-study? Alang pa, be. Saan man ako pag-study nga. Nag-burn out ng buto sa ato. Oh, unsa? Nga naman. Uwa ba rin ka bayad og kurente? Oo, nakabayad matag kuryente pa, pero tungod magod siguro sa ulan pa nang nag-short circuit pa. Oo, mo ba? Nanawag na si mama og electrician? Oo, nanawag naman si mama o electrician pa. Ano na kuno to pa doon karon? Oh, bayo noon. Unya, pagtaod, biyanta ka kay Bulagaw ko. Mumubal ka po sa trabaho. O sige pa, amping dito pa ha. I love you pa. Alam dito anak, pag tawag sa pag-eskwela ha, para pagtakunin mo, dili ka magka-problema sa imong God, pamilya sunod ka magkapamilya. O sige pa, salamat kayo pa. O sige anak, ato na ko. Bye pa. Bye anak. Sige, ikaw na diha. O sige pa, makaon ako. Anak? Nakadungo ko sa imong tingog kaina nga nag-istorya mo ni Papa nimo. Asa man si Papa nimo? Kuan mo, mo trabaho naman to si Papa ma. Wala din mo nag-abot ma? Wala mi nag-abot o bago pa man pa ko niabot. Mo trabaho na kuno to siya ma. May noon. Huwag yun na pa. Asa man imong lolo? Kuan mo, si lolo, nagpalit matog sigarilyo. Ay tabako ay ma. Sige. Anak, pagtiwas yung nagkao din na kay ako sa i-plaster niya ako mga ipagdala. Sige ma. Diya ka na anak. Sige ma, padayon na ma. Kaya mo kaunapit ko ma. Sige. Matiwas na siguro kung kaon din ni kay basig malit ko sa school ba. Kasukan dyan ko sa among ma'am ug sir ani ron. Magpaspas na lang kung kaon. Uy, hala. Si Inday day tuod. Humanda ba ka to siya kaon, no? Si Inday na padong din eh. Hello kuya. Kumusta man ka kuya? Humana, lagi ka na humanok kaon kuya. Day, sagdi lang guday kay huwag pa mo ko nagsugod og kaon. Unya di, unyang malita. Pagdali diya kaon kuya, uy. Malit kay ta sa school. O lagi day, magpaspas na mga kaon day. Sige kuya ha, kay dito na ko magpaabot sa imo sa gawas. O sige day. Abutan ako ito sa gawas na mo. Sunod ako ni mo. Sige kuya, maayto na ko kuya. O sige,